nga bisan kinsa lang laki hala. Sige naa dayon. Mo na ginikanan gini gidi mong basulo na nang anong wa nila atiman na huan na tabla tanan. Ayaw. Sa ato ang channel nga Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review na sa tagkanta guys nga kanta ni Gino. Ang title niya kay Humok og Ilong. So kini guys, aware tani kay kining kanta ha, para sa ni siya sa kwan sa kanang mga ginikanan pud ba nga nay mga anak gani labi na babay, mga daga. So paminaw ta guys. Dali na diri sa ako padulo, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makakigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na diri sa ako padulo, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ang babae, dili magkabitin, puno ganduman na ang among mga bandi. Kini siya guys, good wala mo gihumok og ilong nga babae guys, ug sakto lang gid pagkaatiman sa ginikanan ba. Kana ganing mga kabaw ka sa mga bagong tubo karon guys, sa mga batan-on nga dili lang gani matiman sa ginikanan adto nas barkada pa dong. Sinigadtos barkada sa kinsa nila makatunan. So mao na siya nga bisag barkada laki o inom, sa panang bisyuha diha, di na manguli gabi. So mao na siya. Pero wala gyud gitawag nga kanang humok og ilong nga babae. Kini siya gikuan ni siya nga kanta nga para sa ma-aware ang mga ginikanan sa ilahang mga anak, labi na nga mga babae. Gipadayon ta guys. Dili siya idlas, dali ra nga dakpon, dili ka masagpa kung imuhang hagpon, dili istrikta, mapahiyomon, andam nga mukuyog kung imong guyoron. Iti mo na andam na mukuyog kung imong guyoron. Sa mua diri guys, sus ambot lang na mga batan-on diri nag-edad og 15, 16, wala na nay anak. Nya kinsa may pakasad-on nimo nang agpakasad-on na nimong mga bata. So pakasad-on nimo nang ginikanan kay wala magati magtarong ana ilang mga anak, di ba? So dapat unta kitang mga ginikanan nga nay mga bata na mga daga, mga ulitaw dapat tuan na taga atensyon unsa na to pagpitol ana para dili mahimong mga nga dili masaag ba, matima na tog tarong aron di masaag aron di matawag og humok og ilong bisan kinsa lang laki hala. Sige naa dayon. Dili siya laog, dili siya dalo, kung imuhang yoon kay di masuko. Andam siya muhatag sa imong kalipay, sulbad ang kahidlaw kung siya kasabay. Dali na diri sa ako padulo, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makakigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na diri. Lagi tinuod man gina siya guys. Tinuod gina dili naman na nimo pakasadon ang laki. Dapat og na kay anak nga babae lagi imong atimanon. Atimanon para dili madisgrasya. So nasa sitwasyon uban na to diri bisag ilang anak gidulga naglaki sa balay pag nila mura rag wala. So gidawat na lang gid nila nga madisgrasya ilang anak. So wag gid nila hunaw bag unsay epekto og inana nga pasagdan lang nimo nga di ka maumubadlo nga ng inana nga dulgan-dulgan laglaki diha pag sa balay ninyo, di ba? So bati kay paminawon gyud. Sa ako padulo, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ang babae, dili magkabitin, puno gandumanan ang among mga bandi. Kung baby dali na, ubanta sa amua, aron nga malingaw ta, magtanaw ta og salida. Dili sa ko sa aksyon, gusto ko og romansa. Timing kita ra diri maong dako ta og tsansa. Nga magpabuhagay sa tinguha sa kalag, lawas Karon sus ang mga batan-on na lang karon guys kanang mga inanang butanga nga imbis para ra ta sa mga minyo o kanang mga nanay saktong edad karon mabuhat na gina sa mga batan-on labi nagwalay guide sa ginikanan sus paita gid sa mga bata karon kay dili nimo atiman og tarong na adto nas karsada adto nas barkada so inig adto sa barkada bisag unsa na lang butang makatunan hantod ang dili mao na lang makatunan ikaw man maminyog sa iyo. Nya laki sad nga way trabaho, nya imong anak sad nga babae nga wa say nakamahuan, tabla tanan. Una tong kahidlaw ug gamhanan nga huwag
dili ra bata minyo paminaw na ko sala ni humanong sa ninato unya magdungan tag suri mingaw ang palibot ang madungog ra kay plok-plok banat sa kumpati samtang wala pay nanuktok maminaw sa kasikas kay basinta ug masakpan adto sa ta sa langit kakatrira atong sakyan dipinsa lang takay hadlok pa kog obligasyon Diba? lisod ng Dipinsa lang sa kay hadlok obligasyon. So karon kasagarang nga buntis ron mga edad 14, 15, 16 guys, wag ginay ayo padulngan. Oh, pila ra ka porsyento ang natarong ang kinabuhi ang mga idara anton magdugay. Kana bunga ra mo guna sa ilahang ka kuan ba? Bunga ra sa ilang pagbarkada-barkada ng mga butanga anton na disgrasya, ginikanan sad nga way klaro, umusugot ra sa ginanaon lang anak nga babae, di sad ka mao mo pitol. So ang resulta, mao na mahitabo ginang di angay mahitabo. Kay pitulon pod. Dili pud sila ganahan pitulon og lain pud ilang anak kay sila rin mo pitol ni manhimag gipasagdan ra pud nila. So gyapon. Masipag gawa ra matay relasyon Nilipod ko tarong pareho tang makasasala Pag-inis na diha kay humanat tapoy agaba Dali na diri sa ako padulo Papisit ako sa imong humok nga ilong Makagigil kay grabe Mao lagi guys, kasagarang humog nga ilong nga mga babae ron guys, kumao ng mga bataang gipasagdan sa ginikanan. O kana. So kinsa may basulon mo na ginikanan, ginikanan gini mong basulon. Nang anong wa nila ati man nagta. Naam gyud uban gud ang mga ginikanan bisyoso kayo. Ilaharang kaugalingon nilang ginahon na ba. So ug unsay bisyo nila, mao ra poy ihapak po nila silang mga anak. Ug unsay bisyo nila ipakita, mao ra poy sundon silang anak. So dili sila kamo mo kuan ta ba nga dapat unta ilang mga anak labi nagbabay ilang ginang dipinsahan. Ilang kuan ba? Anong i-aware nila ba sa possible nga may tabo gani og maunay buhaton, maunay i-guide og tarong. Dili kay bisag katulga ng ilang anak og laki sa balay, wa ra okay ra gyapon pagkapaita gyud. Kakyot, magpangita ko sa imong kahumot Dali na diri sa ako padulo Naming apis niton kay pumok og ilong Dalag sa ang babae, dili magkabitin Punog ang dumanan ang among mga bandi Dali na diri sa ako padulo Papisit ako sa imong humok nga ilong Kagigil kay grabe kakyot Magpangita ko sa imong kahumot Dali na diri sa ako padulo Naming apis niton kay pumok og ilong Dalag sa ang babae, dili magkabitin Punog ang dumanan ang among mga bandi Kini guys, mao ni siya ang kanta ni Gino nga humok og ilong. Oh, kini siya. So muhatag tag reaksyon labi na Valentines naman ugma sa. So di mo ginalikayan naguyab-uyab ana-ana. So una isip ginikanan bantayan nato atong mga anak guys. Oh, dili man ta ingon nga ibawal pero atong i-guide. Oh, i-guide nato. Unsa gani atong makit-an nga dili angay buhaton sa mga bata. So ato na siyang i-guide, ato na siyang pitulon daan, no, before na kay ug ang tanong bitaw nga kanang imong gitriman og tarong munindot man sad siya, di ba? Munindot man siya sa tanawon. So same ra gyapon na. Walay humok og ilong nga babay og tarong pagka-guide sa ginikanan, guys, di ba? Dili kay ug unsay bisyo sa ginikanan ipakita ra po ninyo yung mga anak. Ayaw, dapat unta ang inyong mga bisyo unta nga kanang dili pa angay nga makita sa inyong mga anak unta dili ninyo ipakita. Sa maragunagod nga mag-inom mo. So mag-inom mo napay usahay mga bata nyong gagmay nara sa inyong tungod. So syempre once nakita sa mga bata mao ni masunod nila inigdako. So nga to ang reaksyon ni hatag diri guys ana ra. Na ganitay mga anak gani labi nag mga babay. So ato gina silang pitulon. O unsay bati ato ng pitulon dayon para dili na sila matawag og humok og ilong kay adto naman na sa barkada. Bisag asa naman na mo kuyog. Nya usa pa sad ug naa gani na nagsugod na ginaguyab-uyab gani. Ayaw gina moabot sa punto nga ang laki matuog na sa balay. O bisag wala na sila gibuhat nga dautan kumo kay natuog na sila sa usa ka balay, bati kay paminawon sa ubang tawo na. O di ba? Ayaw na inana dapat inyo nang pitulon dili mo musugot nya. Napayupang ginikanan nga naara pud sa balay igo wa pud mo pitol. So ayaw na. Dili atong pitulon kay para walay matawag nga babae nga humok og ilong. Ato silang iandam nga mumature sila ineksaktong edad kay bawo na sila sayop, kabaw na sila sakto
ug unsay sayop kabaw na sila ug unsay ilang buhaton no sa moabot nga panahon nga musakto na ilang edad. So maora na siya guys. So welcome dai sa tuang review sa Suyoon Ka TV sa kanta nga Humok og Ilong ni Gino. Salamat guys.